Maayong gabi sa tanan, so makaingon ko nga, thank you Lord kay makapahuway na sabta, kay natapos na usab ang usa ka semana. Karon atong pagahisgutan ang pagpaningkamot. Nakasuway na ba kamo og kapoy? Katong kapoy nga usahay gusto na ninyong muundang? Nasayod kita nga ang kinabuhi dili gayud sayon. Daghang pagsulay ang maabot, mga babag nga mosuway sa atong pailob ug kalig-on. Usahay bisan unsaon nato og pagpaningkamot daw sa walay mausab. Apan mga higala, ang tinuod nga kaisog wala magpasabot nga dili kita mahadlok o makapoy. Ang tinuod nga kaisog mao ang pagpadayon bisan pa sa kalisod. Dinhi mosulod ang pulong nga paningkamot. Ang atong mga damgo dili mahimong tinuod pinaagi sa pagdamgo lamang. Kinahanglan kini og singot, luha ug panahon. Ang matagamay nga laka nga atong buhaton matag adlaw bisan unsa pa kini kagamay, dako kaayo ikatabang aron atong maabot ang atong mga tumong. Busa, ayaw kawala og paglaom, padayon sa pagpaningkamot. Ang inyong mga gihimo karon bisan og wala pa ninyo makita ang resulta, mao ang pundasyon sa inyong kaugmaon. Salig sa imong kaugalingon ug labaw sa tanan, salig gyud ta sa Ginoo. Ug dinhi na lang kutob, daghang salamat ug padayon lang kitang tanan. Happy weekend!